Karon nga video atong tan-awon ang kaning mag-uuma nga walay sakyanan o kabayo ra ang atong hakutan sa tubo para makatanom didto sa ibabaw niya ang patdan diri kuhaon sa ubos. So mao ni ang tuong kamot sa mga gagmay nga mag-uuma ang kabayo. So, mao ni ang hawlan sa patdan paingon didto sa ibabaw nga pagatamnan. Kay kung walay kabayo di gid makaya sa tawo og pas-an paingon sa ibabaw kay medyo layo-layo gid ni siya nga lugar. Dayon kabayo ra gid ang saligan. Mao gid ni ang saligando sa mga gagmayng mag-uuma. Walay sakyanan unya gusto kang magtanom og tubo pero layo kayo ang imong similya nga kuhaan ni ang atong saligan ang kabayo. Mao ni ang tuong kamot sa mag-uuma ang kabayo. So pagpaingon didto magpas-an ang kabayo sa karga sa patdan pero pagpauli wala na pud dayon siya sakyan iya na lang agalon. So mao ni ang plastar sa ilahang sakyanan aron ginadili maglisod og karga ang mga dan. Mao ni ang plastar sa ilahang kargahan o kung kamo naamo sa bukid-bukid pwede gyapon ninyo ni awaton kaning mga sakyanan panganan og patdan nga dili gid maglisod paghakot. So mao na ang porma ug ang dagway sa ilang hakutanan ug kargahanan sa patdan paingon sa bukid. Bisag abono ani ginakarga niya mais tanan klase nga pas-anunon sa tao pas-an sa kabayo mao na ang ikarga diha kapita. So mabawasan gyud ang kakapoy ug mga paghago sa mag-uuma kung naa siya'y kabayo. Mao ning gitawag gyud nila nga tuong kamot ang kabayo kay mao gid ang saligando sa pag-uma. Mao gid ni ilahang katuong kamot sa pagtrabaho sa kaumahan. Sa dili pa ni nila ipalakaw na ayuhon gid nila ni gaid or ayuhon gid nila hikot nga dili gid mataga kay matagak sa dalan nalisod gid pagbalik labi nagsiya ra ilang isa. Maya maning diri pagkarga kay duha man ang magkarga. Mao nang ayuhon gid nila paghikot nga di gid mahulog ang karga. Kay paingon gid didto ayha na pud dayon siya ibutang kung naa na gid didto sa tamnanan na gyud. Kunya nagsugod nami og baklay paingon didto nya medyo layo-layo gyud ang baklayon nya batuon pag giyaan nami sa kabayo kay hinay kay mi baklay unya naghangak-hangak na sa kakapoy. So, pero okay ra kay dala na ni exercise. Sa imo pong pagbaklay ma-enjoy pud nimo ang palibot og tan-aw-tan-aw nya ang kainit sa adlaw kay nag-agas gyud ang mga singot nga dagko kaayo. Mao na lang giingon nga no pain no gain. So ato ning gamiton karon hunaon ang kakapoy pagbaktas paingon didto sa ibabaw sa bukid. Ang imong hunaon nga makaabot ka didto sa bukid kay nindot kayo ang talan-awon, nindot kayo ang view, nindot kayong palibot. Makawala sa kakapoy pag makaabot na ka ditong dapita. Abot na gid mi diri sa tamnanan, diri na ni sa tanom na diri sila so mag-apil-apil mi diri tanom kay aron nga maapil pud mig tanom-tanom dinhi na pud mi agi sa among binaklayan na ang kabayo. Nauna na noon mis kabayo bitaw oy kapila na ni niya nga ganiha ra kay na siya naabot kapila na siya nagbalik niya kami mao pay pag-abot kay hinay lay kay mo baklay. So diri na tan-aw na namo ni ang kabayo nga. Pwede mang paspasan ni mo tungas ang kabayo. So diri na dayon ang kabayo ni tungas na dayon siya dinhi dayon diri na pud ni siya habwaan sa iyahang karga kay aron matanom na pud nila hakuton na pud sa mga tao nga trabahante dayon itanom na pud dayon itagtag. So diri relax na pud ning kabayo karon pagbalik. So kung gamay ka nga mag-uuma unya gusto ka magtanom og gamay pod kabayo imong gamiton kani nga kadak-on nga area nga gitamnan gilampas sugod paglampas hantod paghakot sa kabayo hantod pagtudling og pagtanom sa pag-inadlaw sa nagtanom ni gasto ni tanan og 16,300 pay labot sa abono o pagpaguna ana puhon kung motorok na siya. Kay kung magsugod ka pagtanom dako jud kay kagasto kani kay mga 1/4 ra siguro ni sa hektarya or gamay o kuwapin ba or kulang basta kay kung magsugod ka og tanom pinakadako nimong gasto kung magsugod pa lang. Arang na dayon pagka ikaduha nimo nga harvest kay igo naman lang dayon ka mag-abono magpaguna di na ka magtanom so makabawi-bawi na ka sa ikaduha nimo nga harvest ani so mao ni ang kinabuhi sa gagmayng mag-uuma dinhi sa bukid nga magtanom og tubo nga walang sakyanan nya wala po ikasuhol sa dagkong sakyanan na makahakot o makakarga aron kay isa ra kargahon. So dinhi ra ko taman nya daghan salamat sa inyong pagtan-aw og pagpaminaw. Love you all. God bless. Thank you.